The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 28:19-20. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. In Philippians chapter 2, verse 9-11, therefore God also has highly exalted him, and given him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven, and of those on earth, and of those under the earth, and that every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Luke 12:8-9. Also I say to you, whoever confesses me before men, him the Son of Man also will confess before the angels of God. But he who denies me before men will be denied before the angels of God. Luke 15:7. I say to you, that likewise there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 just persons who need no repentance. Luke 19:10. For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag. Kung nanapa ba kita mga sala, diha, kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, gikinahanglan ang atong paggamit sa 1 John 1:9, the rebound technique, principle. Kaya nagaingon man kining 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. The issue you're facing is not naming your sins, it is faith alone in Christ alone. 1 John 1:9, alang lamang sa mga magtotoo. Apan alang kanimo, ang Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 4:12 usab nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Busa sa hilo magampo ta, agi pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nininglain na usab nga higayon, nga diin kami padayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Bisan pa ning kinabuhi nga imo pang ilugwayan kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili kami takos. Salamat ning among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May nga daw na nato mga higala
Ato mga subscribers, ato mga igsuon diyan ni Kristo, welcome na usab. Aniya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the Doctrine of Sin, ang doktrina bahin sa sala. Bueno, ato ipadayon ang atong pagtuon bahin sa pagtulunan sa sala. The Doctrine of Sin, nga ang theological term ni is the Doctrine of Hamartiology. Okay? Una sa tanan, ato nang nakita nini gayon at this point kung unsa ang naitabo dito sa krus may tungod sa sala. Okay? Although atong nasayran na nga ang pag-adto ni Ginoong Jesucristo dito sa krus sa hinungdan sa atong mga kasalanan, kinahanglan atong masabtan og tataw na kung unsa ang proseso nga naitabo dito sa krus aron ato usab nga maklaro ang matagbahin sa nahitabo dito sa krus samtang si Ginoong Jesucristo nagadupa ug nagabitay ug iyang gibuhat ang angay nga buhaton bahin sa atong mga kasalanan. I would like first to clarify nga usahay magabungat ko dinhi sa atong pagtuon ning bahina basta maghisgot ta bahin kang Ginoong Jesucristo sa kaluwasan nga iyang gitanyag, makabungat kita dinhi sa pagsulti nga atong dawaton sa Ginoong Jesucristo nga ang tinuod niya na dili nimo dawaton sa Ginoong Jesucristo kundi imong dawaton ang iyang gitanyag nga na kanimo kay iya man kining nabuhat dito sa cross. Unsta? Apan sa matag karon og unya, every now and then kung maligas ko sa pagsulti o ingon niya na ang buot na kung ipasabot nga pagdawat, dili na to dawaton si Ginoong Jesucristo kundi ang pagdawat sa iyang gitanyag nga nabuhat niya dito sa cross. Kay bahin kang Ginoong Jesucristo, ang angay natong buhaton mao ang pagtuo kaniya. Faith alone in Christ alone, that is biblical. Apan ang pagtuo kaniya tungod kay imo namang nasabtan ang iyang gitanyag sa cross ug ang pagtuo kaniya mao ang pagdawat sa iyang nabuhat dito sa cross. Ug mao nga usahay malibog tani ni hangtod kadugayan naanad na kay tungod pa sa dugay na katuigan tingali 1970s pa ang ibungat sa pastor dawatan ninyo si Ginoong Jesucristo, which is wrong. You do not accept the Lord Jesus Christ or you invite the Lord Jesus Christ into your heart, dili ra ba na biblical, wala ba na diha sa pulong sa Dios. You believe in the Lord Jesus Christ by faith, pinagi sa pagtuo. Unsa may gisulti sa Episo 2:8-9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, sa akong balikon, you believe in the Lord Jesus Christ by faith. Mauna ang punto ng gilati diyas Biblia nga mao ang maayong balita sa kaluwasan. That's the gospel. Kung maghisgot tao pagdawat o dawaton, ang atong dawaton mao ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo nga mao ang buhat sa kaluwasan. The saving work of our Lord Jesus Christ on the cross. Mao na atong dawaton. Dawaton ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo sa kaluwasan at the cross. Okay? Naklaro na ba na nimo? Ang iyang gibuhat antong dawaton.
ug tungod niya ng imong pagdawat mituo ka kang Ginoong Jesucristo. Okay? Kaya ato manggong makita dinhi nga ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross mao ang pagdawat sa hukom, pagdawat sa silot nga angay unta nganhi kanato, nganhi isingil kanato. Ang silot sa atong mga kasalanan, ang silot sa sala, ug mao nga imbis nga ri ang silot kanato ipahamtang, si Ginoong Jesucristo mo imibayad, mo imipuli, mo imitubos, siya mo imitagbaw sa hustisya sa Dios nga gikinahanglan nga suhol kana sa sala. Kasabot ka? Busa, we can see here nga what our Lord Jesus Christ did at the cross. Mao ang pag-satisfy, pagtagbaw sa hustisya sa Dios. Aron nga ang direksyon, ang punting sa silot gikan sa justice of God, dili na muari nato, kundi adto na kang Ginoong Jesucristo. Klaro? Then God the Father judged every sin in human history after our Lord accepted the imputation, pasangil, pag-isip sa tanan ng mga sala ngadto sa iyang humanity, iyang pagkatao. Ang atong Ginoong Jesucristo midawat sa hukom sa tanan tang mga sala. He accepted the judgment of all our sins by God the Father because of His personal love for God the Father. Tungod siyang personal nga gugma ngadto sa iyang amahan nga langit nun. So, let me reiterate dinhi atong sublion. Atong nakita ang tanan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Okay? Unas tanan, iya kita gihulipan. Iya tang gihulipan kay kita man untay angay nga mubayad sa silot o suhol sa sala. Apan, sa malagi atong ibayad. Hindi man yun kabayad. Apan nanda kong problema, kay wala gitay ikabayad, wala tay sarang ikabayad, wala nada. Unsa may ato ikabayad? Asa ka mag-ibayad nga, huwag ka man dyan mo, manigingon sa bulanon. Wala yun. Natay utang, utangan ta. Apan watat, wag yun tayo ikabayad. Ato manggong nakita diya sa Roma 3:23 ka nagkanayon the wages, Roma 6:23. Okay, Romans 6:23 nag-ingon nga the wages of sin is death. Apan kay patay gud ta. Unsa may ato ibayad? Be. Mao na kay si Ginoong Jesucristo. Kay si Ginoong Jesucristo ra may buhi. Patay man tang tanan spiritually. I hope imong nasabtan kung unsay pasabot bahin sa buhi o patay. Ang spiritual nga kamatayon o spiritual nga pagkabuhi sabta gyud na. O gumikan kay si Ginoong Jesucristo man ang mihulip kanato. We call that substitutionary unlimited atonement. Our Lord Jesus Christ agreed, misugot, to go to the cross, to be judged for the sins of the world in His humanity. Mao na nga, paminaw, ang ato na lang buhaton, mao ang unsa? Be? Unsa man? Ang pagdawat, itong iyang gibuhat dito sa cross, mao ra. Og di ka mo dawat niya itong iyang gibuhat, unsa man di mo pagtuo niya. Di man mahimo nga mutuo ka ni Ginoong Jesucristo nga wa ka kasabot kunon sa iyang gibuhat. Mura good pod moingon og kanang
Tuo na lang God. Di ba kanang moingon sa kanang imo man kung sugoon o tuo na lang God diha. Napay ubang moingon o na ako ihangyo nimo. Ha. Sugot na lang kung daan. O pagani ka kay bawag unsa. Lisod ng buhat tao'y lisod. Kanang moingon og uy, hingdawat ko sa gibuhat ni Kristo. Unsa man di ay buhat ni Ginoong Kristo. Nahibaw ka ba? Di mahimong mudawat kag wa nimo mahibaw, wa nimo masabti unsa iyang gibuhat. Lambaw na sa pagtuo, mutuo man ko. Moingon man siya ang uban. Mutuo man ko. Mutuo ko pinagi sa pagtuo. By faith alone in Christ alone. Now ang pangutana. Nganong hingtuo ka man ni Kristo? Be? Kay Ginoo manggod siya. Kay tungod miadto man siya sa cross. Apan nakasabot ka bag-un sa gyud hitabo dito sa cross. Mo kanay angay nimong tuuhan. Mo na angay nimong dawaton. Okay? Akong sublion, dili kita mudawat ni Ginoong Jesucristo. Mudawat kita sa gibuhat niya dito sa cross. Ang iyang buhat sa kaluwasan, mo'y angay natong dawaton. Klaro ba na? So sabtag yun na. Ato yun ang isilsilog mayo. Kaya naparabay uban ka na ito, moingon og mudawat ni Ginoong Jesucristo. Dili si Ginoong Jesucristo mo atong dawaton. Ang atong dawaton mao lagi ang gibuhat niya didto sa cross. Nga buhat alang sa atong kaluwasan. Mao kanay angay natong dawaton. Kaysa atong pagdawat, paminaw. Kaysa atong pagdawat sa gibuhat ni Kristo sa cross, nagatuo kita kaniya nga atong Ginoo og manluluwas. Sabot. So, substitutionary unlimited atonement. Ang buot ipasabot ni ine, gihulipan, gipulihan ba? Gipulihan kita ni Ginoong Jesucristo kay wa man tayo lagi ikabayad na nagasabot na yung kanyana. Mga patay man ta. Patay spiritually. Pero buhi physically. Okay? Mga patay man ta si Ginoong Jesucristo raman ang buhi. Gumikan niya na. Ang gibuhat niya dito sa krus, mao ang pagpuli kanato. Substitutionary, unlimited atonement. Then, diha po siya gihimo sa dihang gipulihan kita niya. Unya, dito kaniya, ibubo ang silot sa atong masala. Og may resulta kadto sa gitawag sa in English og propitiation. Natagbaw niya to ang hustisya sa Dios nga Amahan. Imbis kay ang hustisya sa Dios nga Amahan anhi ipahamtang kanato sa silot sa mong sala, didto na hinuon ipahamtang kang Ginoong Jesucristo ang iyang bugtong anak. Just imagine that. Ug sa diha nga didto ihuwad kang Ginoong Jesucristo ang hustisya, ang silot sa sala, ang resulta niya na kinatagbaw maghustisya, mibukas na sa kahigayunan nga kitang mga tao mahimo ng mahibalik, mahiuli, mapasiguli ngadto sa Dios. Kaya nahinundong ka, ato po ning gisgutan under the doctrine of witnessing nga diha may ali o babag tali sa Dios ug sa tao. Og kining maong ali babag ang nagbutang tingali mungutana kag kinsa may gabutang adtong aliha. Ang gabutang adtong ali mao ang Dios, dili ang tao. Ang tao wa may mahimo. Ang tao tungod kay hingsupil man lagi siya, mibutang ang Dios og ali.
aron mo uwang mo mabagba sa tao ug sa Dios. Kay ang Dios higpit, apan ang tao di man. May hinungdan nga mibutang ang Dios sa maong ali. Sawa pa baya magasala ang tao hingpit ra ba? Hingpit. Therefore, any fellowship sa tao ngadto sa Dios hingpit. Apan gumikan kay ang tao nakasala man, gikinahanglan gyung mubutang ang Dios og ali aron dili makompromiso ang iya sa Dios nga pagkahingpit sa atong pagkamakasasala. Do you know what I'm saying? Ug ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo mao ang pagtangtang sa maong ali. Mao to iyang buhat. To remove that barrier. Kaya nga naman, mao to atong gisgutan kaganiha. Una sa tanan, si Ginoong Jesucristo mao lagi mipuli kanato. Ikaduha, siya mao mihatag katagbawan sa hustisya sa Dios. Nga imbis ari nato ipamtang ang silot, si Ginoong Jesucristo mao naiagom sa atong silot. Ug tungod niya na mao ning ikatulo nga sa diha nga gitangtang ng maong ali nahiuli o napasiguli kita ngadto sa Dios. We were reconciled to God. Ang problema lang karon tungod kay bisan og doon na kaygayonan nga kitang tao nga mahiuli na ngadto sa Dios, daghan gyapong mga tao ang magdumili sa pagduol sa Dios. He agreed to reconcile man to God through faith alone in Christ alone. Ug ang nahitabo tungod kay iya man tagihulipan nan siya usab mao ining bayad sa atoa nga utang. Siya mo ming lukat kanato tungod sa atong utang. Kay utangan man kita umikan sa atong pagkamakasasala. Nagkasabot ka ba? Now, ang atong pagkamakasasala mo'y naghantag kanato niya ng dako kayong utang. O gumikan niya na Jesus Christ agreed to free man from slavery to the sin nature of providing the redemption solution of salvation. Pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang minungdanon gyud niini mao kini. Nasabtan ba gyud nato ang bahin sa nabuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Mao na ang isyu. Nasabtan ba gyud nato? Tungod kay mga makasasala kita. Ato kining klarohon tungod kay inigisgot na nato sa proper, inigisgot na nato sa main thing bahin sa sala, atong mapatikdan nga bantog ra di ay atong mabalik sa atong panumduman nga makaingon tag ingon ana gyud di ay ang nahitabo ha. You see? Now, nining upat ka buok nga mga butang nga atong isgutan o atong iturnan karon usare wa diha nga kasagaran ra ba mo'y hisgutan kining gitawag nato og pagpasaylo o kapasayloan sa sala. Ato sublion tong gitukbil bahin sa pasaylo. I repeat, there was no forgiveness at the cross. Okay, dawat ka na. Ito naman yung ayog-yog pasabot nimo. There was no forgiveness at the cross. Ato na ba yan ang gipaklaro ha? Last time sa atong paghisgot bahin ini. Ato lang gihapong balikon sa pagtukbil ni ini kay lisod ra ba kini ko'y tungod kay kadaghanan kanato mga Kristohanon wa para ba kanato kanang giingog naa para ba kanato kanang giingog og preconceived notion may tungod o bahin ining kapasayloan. Now,
Atong makita nga there was no forgiveness at the cross. Tungod kay nahitabo dito sa cross, pulos man paghukom, judgment. Pulos man pagbayad. Pulos man pag-ariglar sa atong utang. So there was no forgiveness that happened there. Now, kano sa katuto mahitabo ang forgiveness? Abe? Well, na ay forgiveness nga mahitabo apan dili dito sa cross. So atong klaroon pag-usab. The high substitutionary unlimited atonement, the high propitiation, the high reconciliation, o the high redemption. Sto? Mauna tanan na hitabo dito sa cross. Apa nagapasailuan, kano sa aman may tabo. Ato na pong ipatinaw kini. Forgiveness is separated from the cross. Kanang separate. Atong gibuwag. Okay? Mora na Binsaya ang atong mahinumduman. Atong gibuwag. Gilahi. Gilain ang kapasayloan gikan sa cross. Paminaw. Forgiveness does not occur at the cross. Forgiveness is a result of the cross. Sabtag na, ha? Why nahitabo nga kapasayloan dito sa cross? Ang kapasayloan resulta sa cross. This is what we have to clarify. Mao kini nga itong ipaklaro ni higayon. Forgiveness does not occur at the cross. Apan ang kahigayunan kang atong mga sala mapasaylo, mahimo na, pwede na. Kay resulta man lagi ka na sa nitabo dito sa cross. Okay? Ingnon natos pagtanaw niya na. Dili may tabo nga atong dunganon. Di na ito dunganon. Sa atong pagkwinta. Kay og dunganon gani nimo na, malibog man ka. It's going to confuse you, hinoon. Kinahanglan imo ning butangan o gamay nga gap na bay kang tanaw nimo ang nitabo dito sa cross mao ang paghukom, pagbayad, pagpuli ug ang pagpasiguli kanato ngadto sa Dios, reconciliation. Kadtong tanan maoy nangahitabo dito sa cross. Ang kapasayloan, before the judgment of the cross, our Lord prayed to His Heavenly Father under His human nature. He prayed for those who were crucifying Him. Apan, nahibaw na ta nga, kanto sa personal nga pagpasaylo niya. Sama sa akong pagpasaylo ni mo kung nakakanako. Ako kang pasayloon. Mora po ni pareho sa pag-ingon ni Ginoong Kristo sa iyang pag-ampo ngadto sa amahan sa pag-ingon og amahan pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat na akong balikon kay diha tingali kaninyo ang wa makaklaro niini. Anto gining balikon subli-sublion ta kinihang todog mudukot na gyud mo sink in gyud ni sa atong galamhan sa atong salabutan. Okay? Kay kining bahina critical ra ba pod? Critical kini oy. Critical kini sa ato unyang witnessing, atong pagsaksi. Kay tanaw maragod. Kung wa gyud tay ideya bahin ini. Maglisod gyud ta sa atong pagpahiluna, sa atong pagsangyaw. Witness sa ato bang pagpasabot sa atong sangyawan bahin sa kaluwasan sa gitanyag ni Ginoong Kristo sa cross. Sa versikulo 7 sa Episo kapitulo 1 atong makita kini nga mao nga verse. In Him nag-ingon kini, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Mahimo god nga alang sa uban murag
duha nini kapasayloan og moingog mura magsayop ng inyuha kay mao man ni gisulti sa Biblia. Naapoy ingon ining bersikulo sa Kolosas. Unsa may buti pasabot ni ini mga bersikuloha. Wala to na ni gipakita sa miagit ang panag-uban nga ang pagdungan sa duha, ang redemption o ang forgiveness, katubsanan o kapasayloan, wa magpasabot nga nagdungan kini sila o kay tabo. Wala. Tungod kay sa maong construction, doon na may giingon lagi direct object o indirect object. Ang direct object mao'y main, mao'y pinakabida nga angayang ipaklaro ning maong bersikulo. Ug ang direct object mao ang redemption, ang katubsanan. Ug tungod kay ang redemption mao'y direct object, nan ang kapasayloan sa mga sala mao'y indirect object. Kasabot ka. Ug ang buti pasabot nining duha, they are both in the accusative case in the original Greek. Ang gipasabot nining forgiveness nga mao'y complement to the direct object, mao nga resulta na ang kapasayloan sa nahitabo nga katubsanan, dili dungan. Na kung mayingon tag resulta, di natural po ang kapasayloan. Na apan wata mo ingon nga nahitabo kini adto sa cross. Kaya nga naman, unsa man gyud ang sistema, unsa man ang paagi nini, ingon man gud nini, ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, mao ang paghatag kanato sa kahigayunan nga kitang tanan mahimong pasayloon. Sabta gina. Actually, aron di ta maglibog ani, aron maklaro na nato nga di na ta maglibog, mas maayo ingnon ninyo nga ang kapasayloan moingon tagdungan sa kaluwasan. Kung dili nimo maangkon ang kaluwasan, di pod nimo maangkon ang kapasayloan. Ingna ana pagsulti to avoid sa kalibog. Nagkakuha ka ba? Nga naman. Bisan ko namatay si Ginoong Jesucristo sa cross, ug iya nang natagbaw ang tanan nga requirements aron ang tawo libre magawas nun, wa ni magpasabot nga ang tao libre na, right? I think all of us know that because of our what? Volition, kabubuton. Isi mo ka na issue ang kabubuton. Mabitaw nga akong gisulti nga iya ni gitanyag sa tanan. Iyang gitanyag ngadto sa tanan ang iyang gibuhat sa krus. Apan di lagi ang tanan mo dawat. Na. Di man tanan mo dawat tungod sa kaugalingon lagi natong kabubuton. We have our own volition, free will. Ug therefore, kung ako sa katao mosalikway sa iyang gitanyag, then ang buti pasabot, ang tao nga misalikway sa tanyag ni Ginoong Jesucristo nga kaluwasan, kung misalikway siya sa gitanyag nga kaluwasan, then gisalikway po niya ang kapasayloan. Sabot? Ako na yun ang hinay-hinay ron makasabot yung ka. Na mao na. That is the system. Mao na ang sistema. Busa, therefore, kano sa mahitabo ang kapasayloan? Tubag? Sa higayon nga imong dawaton ang gitanyag nga buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo sa krus. That's the very time that you receive the forgiveness. Do you know what I'm saying? Nakaklaro ka na. You just use the spiritual mechanics. Tumuo ka kang Ginoong Jesucristo lamang. Faith alone in Christ alone, and you are forgiven. That's it. Then, ang kaluwasan may tabo kanimo, at the same time, kuyog kanimo ang kapasayloan. The forgiveness.
Nganong ingon ni ini man ang uban ninyo mangutana. Nganong ingon ana pa man. Mas maayo untagi usa na lang. Di lagi mahimong usahon. Kay ngo ato ng usahon, naibaw kagunsa. Wa na hinungdan ang 1 John 1:9. Nakasabot ka. Nganong mo 1 John 1:9 pumanta o gipasaylo na di ay dito sa cross. Wa na hinungdan. So, dili na sibo ang tanan tanggi pang tunan. Di ba? Mao nga ang prinsipyo sa 1 John 1:9, mao ay nagapakita kanato niini nga sistema nga gipahimutang sa Dios. Kung sa unsa to'y gisulti sa 1 John 1:9, although later we will expand this, Binisaya, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon nga mopasaylo sa atong mga sala. Na. So, kung di ta musugid, kung di ta musugid, nahibaw ka na. Therefore, why kapasayloan ang naitabo dito sa krus? Bayad rato, paglimpyo rato, pagbayad rato sa atong utang. Paghimo rato ka natong gawas nun, enabling us to be free aron ta makabalik ngadto sa Dios. Pero kinahanglan ang matag usa mohimo og unsa? Desisyon. Desisyon sa pagdawat o sa pagsalikway. Okay, balikon ako. Desisyon sa pagtuo o sa pagsalikway. That means to say, you are totally free to choose. Mudawat ka ba o musalikway? Wa gud tay pugsanay ani gud. Wa. Mahimo kung imong isalikway pero matud pa sa evangelist naaragod na nimo. Buot ka bang mo enjoy dito sa kalayo? Linaw bayas kalayo ang naghuwat niya itong masalikway sa tanyag ng kanwasan. Mabita itong inyong imprinta sa inyong mga t-shirt niya. Believe or burn. Taon-taon naman ito akong nakita. So, atong makita din nga sa atong paghinay-hinay at pagpatinaw ni ining maong mahinungdanon kayong pagtulunan ato yung matuhog ang lintunganay nga buot ipasabot ug ipaklaro sa maong doktrina sa pulong sa Dios. Ato ni padayon ugma. Dinilang una kita hunong og ayosay pa ang pagsubay nini sa sunod. Aron matuhog yun nimo. Okay? Mo sink in gyud yes imong galamhan kining mahinungdanon pag-ayong mga doktrina gikan sa pulong sa Dios. Magampo ta. Bala na mga Dios, salamat sa imong pagpatinaw kanamo dugang sa imong kamaturan ni ining adlaw. Salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo pinagi sa pagtudlo kanamo sa Espiritu Santo. Salamat o Dios nining among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Dios nga mahimo kining instrumento sa pagpakaila pa sa imong mayong balita sa kaluwasan ug sa imong kamatuoran. Salamat niining tanan dala kami pagbalik ugma dinhi. Salamat sa imong grasya nga naglihok sa among kinabuhi. Ang tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.